pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa Subo, sa nasod ug sa kalibutan, pagsuway, pagtugkad sa mga implikasyon sa tungtagsa-tagsa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan kada alas 6 sa buntag, mauna ni ang among Baruganan. Malipayong Biyernes sa buntag, Subo, Kabisayan ug Mindanao ug sa tanang kanasuran sa kalibutan nga naabot sa langyab ning atong pagsibya. Kumusta ang inyong kahimtang sa panahon? Nibalik ang katugnaw, nibalik ang amihan din sa ato sa Subo ug sa Kabisayan. Doon natay latest weather forecast. Doon natay latest COVID-19 figures. Doon natay update sa re-energization sa Metro Cebu. Doon natay update sa National ID. Si Padre Roldan Tayaktak, sa iyo kayong nagpakisusi nako karong buntag. Kumusta na ang atong National ID? Akong gi-research, doon ako'y nakitaan ng mga updates sa akong ikapanangat ninyo karong buntag. Doon na sabtay update sa pangandam na sa COMELEC. Nagsugod siyang panghatod o mga materyales nga gamiton sa eleksyon sa Mayo 9 din sa Subo o sa bambahin sa Pilipinas. And of course, ang atong final item karong buntaga, ang desisyon sa COMELEC sa pag basura sa disqualification cases batok ni kanhi Senador Bongbong Marcos. Meaning, para sa COMELEC First Division, mahimong makapadayon si Bongbong Marcos ang kandidatura sa pagkapresidente bisan siya pagkakonbikto sa kasong tax evasion. Dika salamat, nakachamba mo karong buntag sa atong baruganan sa CBTV. Kung gusto mong makalahutay mi, palihog ayaw skip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Palihog ayaw kalimot pag-click sa like o share buttons o ayaw panagana pag-comment. Kang inyong comments, shares o likes makaboost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang CBTV o ang baruganan mo una makita ni bisan kinsa nga mo search sa atong mga gipangisgutan. O palihog himo ang mas mapuslano ng atong chat box, pinagi sa pagpahibaw na mo og feedback, nabalik na ba inyong supply sa kuryente, nabalik na bang inyong supply sa tubig, nabalik na bang inyong mga linya sa komunikasyon, specify palihog ang inyong mga lugar, asa mong sitiyuha, asa mong barangaya. Kung doon na mo street name diha, mas maayo, aron matultulan mo sa mga public utilities o baka sa mga local government units o sa national government agencies nga naa sa labing maayong posisyon pag-address sa labing dali nga panahon sa inyong dinalian ng mga concerns. Daga salamat, nakachamba mo karong buntag sa pagpaminaw. Akong isaan nako, i-roll call nako ang first 10 sa atong mga viewers nga naka-comment sa atong chat box. Maayong buntag ni Christine Marie Taglisan, Eva Calipayan, Gilberto De Los Santos, Peter Martin Alfafara, buhi ng Globe ni Sir Peter diha sa Barangay Kasili, William Nelly Aguanta, Ricky Solon, Odon Catelo, Agnes Modesta Sabaldan, Arn Clavejo Homeres, Fernando Sarco, og ang ikanapo si Oni Albarracin. Ipakapin na to, kaya ko ipinangga si Ma'am Daisy Pader Garote sa siyudad sa Talisay. Daghang kayo salamat, nakatsamba mo karong buntag sa atong baruganan sa CBTV. Nibalik ang amihan din sa ato. Sigon sa pag-asa, ang Northeast Monsoon mo'y hinungdan sa pag-uwan-uwan sa dakong bahin sa Pilipinas. Specifically, din sa ato sa Subo o sa Kabisayan, ang panag-abot sa Northeast Monsoon, ang bugnaw nga hangin amihan o ang init nga hangin sa Pasifiko mao'y hinungdan sa atong pag-uwan-uwan din sa Subo o sa Kabisayan. So patak-patak ng pag-uwan o mapanganurun nga kalangitan. Gitawag ni sa pag-asa o shear line ang panag-abot sa bugnaw nga hangin amihan o sa init nga hangin gikan sa Pasifiko. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa Palawan o sa Kalayaan Islands o sa Occidental Mindoro. So, sa niagi mga adlaw, nag-wonder ta kun mauna ba to ang amihan? Nanamilit na bagyod ang amihan? Nakaron, gitubag tas pag-asa, nibalik o us-us ang amihan din sa ato sa Kabisayan o niabot gani sa pipilakabahin sa Mindanao. Unya, giduminahan man ta sa init nga hangin gikan sa Pasifiko sa niagi nga mga adlaw mao ni hinungdan nganong mag-uwan-uwan ta. Nya ni atay bisita nga nagsigi og tuhil-tuhil sa akong tiil, akong ipresentar ninyo karong buntaga kay tagsara ning moduol, kinahanglan pa ning subornohan og chicharon si CB girl. Good morning, CB girl. How are you this morning? Okay, CB girl. Nanasad nang imong panghuyab.
So mao na si CB Girl na atong guest kanong buntag. Siya rin ni older, voluntaryo na ni iyang pag-guest sa atong programa. Dili na ni wa ni ni paagi og suborno sa chicharon. Okay, CB Girl. Thank you very much. Human sa atong kahimtang sa panahon, diretso ta sa atong bag-o mga kaso sa COVID-19, gireport sa regional nga buhatan sa Department of Health din sa Central Visayas. Doon natin 304 kabag-o mga kaso sa COVID-19, less than 400 na ang atong bag-o mga kaso din sa rehiyon. O nag-double digit na lang ang labing dagha mga kaso sa mga local government units. Di na triple digit. Ang Cebu City doon ay 99, ang Cebu Province doon ay 90, ang Bohol doon ay 36, ang Negros Oriental doon ay 35, Lapu-Lapu City 22, Tablas Ilas Mandawi City doon ay 22, o way bagong kaso sa COVID-19, daghang salamat sa probinsya o sa isla sa Siquijor. Pero doon ay 14 kapatay, sigon sa Department of Health, o nangamatay ni sila karong tuiga. Mayuriya namatay karong Pebrero, doon ay namatay ni Agibuan sa Enero. 14 ang patay, 13 namatay karong Pebrero, usa ang namatay sa ni Agibuan. So para ninyo nga nagpalingla anang istorya nga ang Omicron mild o dili ang ayang kahadlukan, o ebidensya. Gahapon lang adlaw ni-report ang Department of Health, 14 ang patay. Kaya ang Omicron, samtang makamugna tinuod og mild lang nga symptoms, apan deadly siya. Makamatay siya sa mga way bakuna, sa persons with comorbidities, kanandulan ay mga sakit daan, o sa mga nagpangidarog sa isinta pataas. So, daily, yun gihapon tamo kumpiyansa sa Omicron. Asa man nigikan ang 14 kapatay, 6 gikan sa Bohol, 4 gikan sa Cebu Province, 2 gikan sa Cebu City, o 2 gikan sa Mandawi City. Ang maayong balita, padayong ni us-us ang positivity rate sa COVID-19 din sa Central Visayas, 16% na lang ang positivity rate. Kapinig 20 ha, dul antag 30% ang atong positivity rate, pero lang kasi adlaw ang nilabay. 304 ang nagpositibo sa 1,890 ka-swab samples gipaubos o PCR test. Arita sa pagpamakuna, tutu ka-adlaw ni ini ang National Vaccination Days. Kana pagpahibaw, pagklaro lang yun nga, wahi klarong pagsabwag sa kasayuran ang atong nasudnong gobyerno. Lahi sa nangaging duha nga extensive kaayo ang pahibaw, karon gipakaingwan nitong duha ra kaadlaw, tulo day kaadlaw, gahapon, Pebrero 10, karon Pebrero 11, hangtod ugma Sabado, Pebrero 12. Mauni ang tutu kaadlaw nga National Vaccination Days. Timing kaayo, niabot din sa ato ang kapin 3.4 milyones ka doses sa Pfizer nga donasyon gikan sa Estados Unidos. Hinatag ni sa Estados Unidos. Pila naman ni ka milyon ka doses sa Pfizer ang nahatag sa Estados Unidos nato. Matud sa National Task Force Against COVID-19, ang donasyon ni kabat og 3,436,290 doses gipaagi sa COVAX facility sa World Health Organization. Sakay ni sa Silkway West flight alas 9 gabi sa Ninoy Aquino International Airport. Ang ikaduhang hugna sa 780,000 ka COVID-19 vaccines para sa mga bata nagpangidaron og 5 ngadto sa 11 gi-deliver sa gabi-i adtong huybis sa gabi-i. Tungod ining mao mga shipments, ang Pilipinas duna naroy 222 milyones 449,820 ka vaccine doses. Perti naghana na. 222 million. Mahimo mag-apod na ang mga Pilipino og tagduha ka doses sa bakuna. Hinaot. Doon naman sugoy na nga daot ani. Doon naman yung nabahaw ani. Labi na katong naigo sa bagyo nga si Odette. So doon na ni wastage. Doon na ni usik. Kining atong mga, pero inutang ni nato ha. Na puslan uwa kini mga bakuna ha, kini 222.4 million ka dosis sa bakuna ato ning bayran. Kita ug ang umabot nga mga henerasyon maoy magbag-ood in towns pagbayad ining utanga gikas World Bank, International Monetary Fund, Asian Development Bank, bangko sa China ug uban pang mga foreign lending institutions nga atong gituktok atong giutangan aron lang ta makapamalit og mga bakuna para sa atong katawhan.
But of course, dunay mga bakuna nga overpriced, dunay mga bakuna nga mga binuang, gipaagi og binuang mga transaksyon, imbestigahonon pa na. Kay gidudahang binilyon sa mga pesos ang nausik sa pangurakot sa atong mga bakuna. Paita, no? Bisan pandemya, gigamit nga sukaranan sa pagpangawat sa mga mapahimuslanong mga opisyal sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Nani ay advisory ang Department of Labor and Employment atol sa atong National Vaccination Days aron mas daghan pa gyud ang makapabakuna. Giauhag sa Department of Labor and Employment ang pribado nga mga kompanya nga tugutan ang ilang mga trabahante nga mga ginikanan nga mo-absent sa trabaho aron pagkuyog sa ilang mga bata pagpabakuna. Kini mga nagpangidalog 5 ngadto sa 11 kinahanglan pa maning kuyugan. Unya, dili lang absinan. Ipa-avail lang nila ang ilang paid leaves ug ang ilang excused absences. Aron dili in town maibanan ang take-home pay sa mga trabahante. So monay auhag sa Department of Labor and Employment pagpaluyo sa National Vaccination Days sugod Huwebes hangtod karong adlawa, Biyernes hangtod umang adlawa, Sabado. So hinaot, doon na mo'y schedule diya sa pagpabakuna, pananghidla mo sa inyong employer na magpabakuna mo, mukuyog mo sa inyong mga bata sa pagpabakuna. Aron nga mas daghan ang mga Pilipinon nga protected gikan sa COVID-19 o mas daghan tang mabakunahan, mas magkadako ang kahigayunan atong maparalipdan ang atong isig kataw. Doon na natay herd immunity. Aron ka itong pipila kabuok nga di gyud magpabakuna, ma-appeal sa panalipod, dili na matakdan sa kagaw sa COVID-19. Good morning sa atong latest viewers. Akong gitanaw ang atong comment box. Magtanaw kong na po ka-latest ng mga comments. Sylvia Villegas, Manolito Silva, Miwix Flores, Agapito Oraca, Federico Sawamoto Payot Jr., Julie Dulyamar Kilisadio, Daisy Luna, Helen Igot, Luisita Ulayan Espondulan Brosas, Nathaniel Flores, og Thess Queen Pandolfo, og Thelma Lisondra, og Norma Masbate. Daghang kay salamat, nakachamba mo karong buntag sa atong baruganan. Latest sa atong re-energization, kumusta ang pagpabalik sa supply sa kuryente din sa Metro Cebu? Ni-report ang Visayan Electric Company nga karong adlawa, motrabaho ang ilang mga linemen sa musunod nga mga lugar. Atangi palihog, mutunga ba? Liluan, ana sila sa Hubay, sa Yati, o sa Calero. Dire sa Konsolasyon, among lungsod sa Mianang Subo, ari sila magtrabaho sa Danlag, Pulpugan, o Tayud. Sa siyudad sa Mandawi, ari motrabaho ang Visayan Electric karong adlawa sa Magikay. Sa Cebu City, adto sila sa Bukiram Barangay sa Guba, ang teritoryong Wilson Herrera, o sa Sityo Bayang sa Babag. So tuag yun sa Bukirang mga barangay na sa Cebu City ang Visayan Electric. Sa siyudad sa Talisay, ana mo trabaho ang Visayan Electric karong adlaw sa Maghaway. Sa Minglanilia, ana sila mo trabaho sa Gindaruhan. Sa siyudad sa Naga, ana ang Visayan Electric Company mo trabaho sa Panas, Pangdan o Alpaco. Sa San Fernando, ana sila mo trabaho sa Kapangian o sa Tinubdan. Samtang tabuk tagtaytayan adto ta sa siyudad sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova, gipahibaw sa Mactan Electric Company MECO nga ilang na energize gahapong adlawa ang musunod nga mga lugar. Porsyon sa Abuno duol sa Umpad, porsyon sa Pahak tapad sa Villa Iluminada, porsyon sa Mar Beach atubangan sa Grantville, Sugar Sale Corporation, porsyon sa Mar Beach Marigondon, porsyon sa Agus Ibabaw atubangan sa Angeloville, Lamin de Guia Memorial College, Cordova National High School, porsyon sa Dayas sa Cordova, Globe Telecom sa Dayas, porsyon sa Bangbang Dayas Boundary sa Cordova, porsyon sa Buaya atubangan sa Kingdom Hall, Arcade Fronts Antonios, porsyon sa General Aviation Road iskina H Mall, ang H Mall na balikan na og supply sa kuryente gahapon, porsyon sa Basak, porsyon sa Babag, Pusok Street Lighting duol sa Fabro Hills, porsyon sa Pusok gawas sa Santa Maria,
porsyon sa Pusok area, porsyon sa Pusok East Gate, porsyon sa Ibo Takan, porsyon sa Ibo duol sa Petron, porsyon sa Marigundon, MSY Holdings Corporation. Murag kang marikita sa limbangon niyong ni nga kompanya diha sa siyudad sa Lapu-Lapu. Digital Philippines sa Luok o porsyon sa Luok sa siyudad sa Lapu-Lapu. So palihog mga upunganon o mga kurduvanon. At tagi mi og feedback, pinagi sa itong chat box na balik na ba tinuod ang supply sa kuryente sa mga lugar nga atong nga nalista sa Mactan Electric Company o atong nabasa karong buntag. Update sa itong national ID. Nagkasalamat, Padre Roldan Tayaktak. Niagi mga adlaw, naghuna-huna ako. Buwan to ba kaya ako sa post office de Konsolasyon? Ako susiho na na ba akong national ID? Na hasol naman kaing buwan to tao niya, mabaw lang. Mga ayaw na lang kong numero. So palihog, kinse mga dunay numero sa PhilPost de sa Konsolasyon. Mahimong landline, mahimong cellphone, ibutang ra sa atong chat box or i-private message nako sa Facebook Messenger o dunay mga amigo nato sa PhilPost nga dunay mga kaila diri sa Konsolasyon sa PhilPost sa Konsolasyon, hatagi ra kog numero kay magsusi ko na ba dito ang akong national ID. Kaya kung nahibaw-an karong buntag ang atong national ID kun di dayta makit-an adto ipundo sa Philippine Postal Corporation o sa mga post offices nato. Aniya ang update. Pagtapos sa 2021, matod sa Philippine Statistics Authority o sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nakaprinta na sila og 5,024,018 ka national ID cards. Ato na lang i-round of 5 million na. 5 ka milyon na ka mga national ID cards ang naprinta sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kay gikan sa processing sa Philippine Statistics Authority, pagkuha sa atong biometrics adto manipadong sa Bangko Sentral, iprinta na ang national ID gikas Bangko Sentral adto na sa PhilPost for delivery. Pila na na deliver 1.9 million. Wa ra katunga ang na deliver sa PhilPost. 5 million na ang naprinta, 1.9 million wa pagani kabot duha ka million ang na-deliver sa PhilPost. So naan ni matanggong sa atong mga post offices. Usas ni reklamo sa kalangay sa national ID, mao mismo ang principal author o sponsor sa national ID law nga si Senador Ping Lacson. Tanawar ha, mao ni naghimog balaod. Nang-apply si Ping Lacson o national ID Enero 28 sa niaging tuig. No, Pebrero 4 sa niaging tuig, niabot ang iyang national ID Enero 28 karong tuiga. Hapit maghugkas o minatay pa, hapit ni tangkod o sa katuig ang pagpaabot ni Senador Ping Lacson sa iyang national ID. Siya mo'y principal sponsor ha, o usa sa mga authors sa national ID law. Kita pagkahang ordinaryo mga mulupyo. Paita. Gawas ana ni Ingos Lacson, pagtan-aw niya si ang national ID gawas nga nawahi sa pag-abot, ang iyang birth date inaccurate. Sayup. Sayup ang birth date ni Senador Ping Lacson sa iyang national ID. Ang ato pagkaha. Noon sa maning Philippine Statistics Authority, ni suwat ni og form, ni fill up mi online. Pag-abot dito sa pagkuha sa among biometrics, inyo na sang gi-encode ang among form. Dito tiyal ito nagkasayop. Inyo palang tunggi, nangita palang mo paagi ang matransfer itong data nga among gi-fill upan ngadto sa inyong database, wa na ninyo gimanumano pa og encode. Ambot, naunsa sa sistema sa Philippine Statistics Authority, online man unta to ang atong data. So mahimura nilang i-migrate, unsa tawag ana, mahimurang ilang i-absorb, sa pa yung mga technical terminologies ana, mahimong ilarang kuhaon. Gikan sa atong online data sheet nga atong gi-fill upan, ang atong personal data mahimura nilang ibalhin sa ilang database. Pero ato nakita ang pag-abot dito sa pagkuha sa atong biometrics, gimanumano na sa nila og encode. Posible dito na kasinipanay. Ang number 3 nahimong number 8. Ang unsa pa may numero nga usay masaypan, number 9 nahimong 0. Ang number 7 nabasa nga 1 or ang 1 nabasa nga 7. Or ang number 3 na himong number 8 or ang number 8 na himong number 3. So
kanang mga ingon anak ba nga mga unya wa na niya i-verify sa usahay ipakita nato sakto ni ma'am, sakto ni sir, busy man kay taw niya, daghan kay naglinya sa luyo. Ah, sakto na. Total nabitaw na ninyo, ni expect ba ta? Gimano-mano magutog in code. So mao na posible nga tinubdan nganong nagkasayop ang personal data sa atong national ID. Langay pa, inaccurate pa ang naa sa atong national ID. Asa may integrity aning sistema? Ha? So, tungod sa pangutana ni Padre Roldan, ganin ang kadlawon, nga pagbata na ako, may ako nabasahan, nagsusi ko sa Philippine Statistics Authority. So, may latest nila nga mga notisya mahitungod sa national ID. Ug mauni nga ako nakitaan, ilaning press release last month, dayon tapos sa Enero. Akong basahon ang first paragraph lang. The Philippine Identification System PhilSys Registration Transaction Slip should be kept safe to ensure personal information will remain confidential, the Philippine Statistics Authority said in its advisory on Friday late afternoon. So, napaba ang inyong transaction slip sa atong national ID? Kini ako asawa, may memory tipik o mga papel. Murang tuwa pa rin niya. Pero hinaot na apa na. Kay sigon sa Philippine Statistics Authority, mo na inyong ipakita, inighatod na sa inyong national ID. Pag matuod nga kamugitag iya anang national ID. Pero nganong makinampamantag transaction slip ang naong sa national ID o ang naong sa gihatagan, makumpara raman. Pero mauna, upon the delivery of the Philippine ID card, the transaction slip with any valid ID must be presented to the courier. So di lang di ay ni ang mga kartero, ang Philippine Statistics Authority ni ingon nga ang Philippine Postal Corporation mag-hire sa bug iyang kaugalingon nga mga courier. So maybe magpalaban sa unsa may mga couriers karon. Lalamove, makonsider ba na ang official courier, LBC, PTT, unsa man ni mga couriers nga ilang gipang hire sa Philippine Postal Corporation. Matod sa PSA, ang inyong transaction slip ay mahalaga para masiguro na maibigay ang national ID sa tamang may-ari. Na ang tinuod gyud nga tag-iya sa national ID. Pero sa ako nang giingon, labaw sa transaction slip, ang now, gawas kon lahi imong dagway pagpalitrato ni mo sa Philippine Statistics Authority, kulot pa imong buhok, nikalit lang tulid imong buhok karon pag-claim na nimo sa imong national ID. Or, nagpabungot ka sa imong national ID, pag-claim ni mo, wa na kay bungot. Nalahi ba yung naong uban? Kung magpatangtang sa ilang bungot. Pero mauni ang angayan nato nga hinumduman. Wa ni bayad ha, bisag courier pa, ang muhatod ana LBC, PTT, unsa nang ilang ikontrata nga mga couriers, wa na'y bayad ang paghatod. Paninglan gani mo bayad, isumbong na mo sa CBATV o isumbong direkta ngadto sa Philippine Statistics Authority. Kinakusgan na itong migo si Noel Raffles na sa PSA, siya mo siguro masiluta na ang mga couriers ng mga warta. Niailain na itong hinumduman. Ang wa madawat nga nga national ID, mo attempt sila og deliver 3 times. So katulo nila i-deliver diha sa imong bahay nga nahimutang sa imong data sheet, sa imong bahay address nga gibutang. Adto nila ihato dito. Katulo yun. Sa unang higayon, kung wa ka diha, balikan kag ikaduha after pila ka adlaw. Wa gihapon kas ikaduha, balikan kas ikatulo. Tulo ka balik sa imong bahay, di gyud mo mag-abot sa kartero o sa courier. Ihatod na to ngadto sa post office. Tipiga na sa post office for 30 days. Try ntara ka adlaw. So kinahanglan nita magsusi sa labing daling panahon sa itong mga post office, di alay tuwa dito atong national ID. Ambot wa man isulti sa PSA, asa ihatod atong national ID after 30 days. Ibalik ba dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas? O magpasad na lang na diha, di na na makitaan. So ato ning gamiton, kinimong kasayuran, pag-follow up sa atong mga post offices, tuwag tuwa na, tingaling tuwa na ang atong mga national IDs dito. Unya, kung napatong inyong transaction slip, dadaa
Arway lalis. O pagdana na saan mo diha og inyong ID. Mauni ID, makuha lang nato pinagpapakita og laing ID. Pero mauna ni ang mother of all IDs. Makahupot na nga dito ang national ID, wa na. Wa na kinahanglan na ang UMID, wa na kinahanglan na ng ubang mga government IDs. Mga postal IDs, wa na kinahanglan na. Ang kinahanglan na lang nato, kining national ID, ang atong driver's license o ang atong passport para sa mga dunay sakinan o para sa mga nakabiyahe na sa gawas sa nasod. Kaya ang national ID, dili makahulip sa driver's license, di siya makahulip sa atong passport. Yan ang satila yung bisita na maraig naman sa bisagway chicharon ni Duol man. Mag-greet o balik si CB. Unang huy, amang gihapon ka, Sib. O paghihapon ka na kamata, CB girl. Sus, uy. Manghawak man og sa iyong buntag si CB girl, oy. Mamaw na si Jesus ng huyab na sad si CB girl. Kakuyaw si, manakod ka sa atong viewers. Di na sila maminaw sa atong program kay manghuyab na sila. Ari na ta sa pangandam sa Commission on Elections para sa eleksyon sa sunod tuig. Matod sa COMELEC, ilan ang na-verify ang mga YouTube channels sa mga kandidato o kandidata sa nga nanagan sa eleksyon sa Mayo 9. 393 kay YouTube channels sa mga politiko ang na-verify sa COMELEC. Nakanindot aning COMELEC, doon na sila'y kauyunan uban sa Google or sa YouTube, nga may tag-iya sa YouTube, nga ang tanang ma-verify sa COMELEC na gipanag-iya o lehitimo nga mga kandidato o kandidata i-verify sa YouTube. So kining 393 YouTube channels, gibutangan na og verification stamp sa YouTube. Pagsiguro ni nga opisyal sila nga mga channels, dili sila binuang nga mga channels, dili sila fly by night nga mga channels, matrace ang ilang mga tag-iya, dunay record ang Commission on Elections sa mga politiko nga nagpadagan ining maong mga channels. So mao na ang update sa Commission on Elections. Samtang ongoing karon ang distribution sa vote counting machine external batteries. Dili pa ni ang vote counting machines ang ipang-apod-apod din sa Subo o gumabahin sa Pilipinas. Ang baterya pa ni sa vote counting machines. Doon na ni baterya. Kay mag-brown out niya simbako sa mga presinto. Dili mapaong ang vote counting machines. Di siya mapalyar. Magpadayon siya sa pag-operate. Gip-appeal na saan upada ang mga ballot boxes. So duha, vote counting machine external batteries o mga ballot boxes ang gipadana dinhi sa Subo o sa mambahin sa Pilipinas. Ang pagpada sa aktual ng mga vote counting machines, apil na ang consolidation o canvassing system machines o ang transmission equipment gitakda Abril 2. So, liwas pas Marso. Abril 2 isugod pagpada. Kaya kini mga sensitibo na kaini para na gini sa eleksyon. Ang opisyal nga mga balota o ang indelible ink gikan sa National Printing Office i-deploy din sa Subo o sa tanang syudad o lungsod o probinsya sa Pilipinas gikan sa Abril 5 hangtod sa Mayo 5. Dayo naging piniliay ang paghatod sa opisyal nga mga balota o sa indelible ink. Kay karon ang opisyal nga mga balota giprinta pa man. Padayon pang giprinta kay bago pa baya na finalize ang list of qualified candidates. Human gidisqualify ka itong mga gipang protestahan ng mga nuisance candidates. At karun, mauna itong final item, karong butaga, ang disqualification cases batok ni kanis Senador Bongbong Marcos gibasura sa First Division sa Commission on Elections. Unsay rason sa First Division sa COMELEC? Matod sa mga komisyonado. Duhan naman lang ni ang komisyonado sa First Division kay ang ilang chairperson na si Rowena Guanzon giparetire man nila sa wa pa ipagawas ang desisyon. Sa ato pa katong opinion ni Rowena Guanzon nga nag-disqualify ni Bongbong Marcos, di na tumaihap. Kay pagawas sa desisyon, di naman siya komisyonado sa COMELEC. So duhan na lang ka komisyonado ang nahibilin. Pulos tinudlo ni Presidente Rodrigo Duterte. Pulos taga Davao kini mga komisyonado nga nahibilin. So the fact nga wa i-disqualify sa mga tinudlo ni Presidente Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos, nagpasabot nga dunay kahigayunan suportahan gyud eventually ni Duterte si Bongbong Marcos pagka-presidente. Although doon sa mga istorya-istorya nga gipalusot lang ni si Bongbong Marcos pero igdaog ani adto ni siya pildihon sa Korte Suprema.
kay pulos naman sa tinudlo ni Presidente Duterte, o dili pulos na ay si Leonin, di pa man na iyan tinudlo, mayuriya. Overwhelming majority sa mga maestrado sa Korte Suprema, Duterte appointees. So, kung i-disqualify sa Korte Suprema si Bongbong, igdaog na ang iyang Vice President, presumably si Sara, dili si Tito Soto, dili si Kiko Pangilinan, mo'y mamahimong presidente sa Republika sa Pilipinas. Unsay rason sa First Division sa pagbasura sa disqualification case batok ni Bongbong Marcos? Marcos Jr. did not commit moral turpitude. Wa kuno siya makahimog moral turpitude, which is a ground for disqualification under the election code. Nakonbikto kuno tuos Bongbong Marcos, pero ang kaso nga iya nakonbiktuhan, wa maglambigit o moral turpitude when he failed to file his income tax returns in the 1980s. Dekada 80 pa ning kasuha ni Bongbong Marcos. Nakonbikto siya. Pero sigun sa COMELEC, wa na maglambigit o moral turpitude. Unya ang gisulti sa Omnibus Election Code, ma-disqualify lang ang kandidato kung konbiktado siya ang krimen involving moral turpitude. Karon daw atong i-define unsa man ang moral turpitude. Atong basahon ang desisyon sa First Division sa COMELEC. Ang kabahin lang, importante. The failure to file tax returns is not inherently wrong in the absence of a law punishing it. Mga resulti ha sa First Division sa COMELEC. Ang kapakyas sa pagbayad o buhis, dili krimen. Awa siya sila mga yun, not an, a crime, is not inherently wrong. Dili kuno sayop. Kay wa no'y balaod nga nagsilot ini. Time para good. Kung wa'y balaod nga nagsilot sa di pagbayad o buhis, nga nung gikonbikto man si kanis Senador Bongbong Marcos. Niingon ba ang First Division sa COMELEC? Nagpataka ang Regional Trial Court, nagpataka ang Court of Appeals nga nikonbikto ni Bongbong Marcos sa failure pag-file sa income tax returns nga wa man dekay balaod nga nagsilot ana. Bright-bright sa ni ang mga tinudlo ni Presidente Duterte Pulos taga Davao. In the absence of a law punishing it, kunway balaod nga nung nakonbikto man. Sa maning tao ni taga COMELEC, uy, First Division, taga Davao, tinudlong Presidente Duterte. Nipadayon ang desisyon. The said omission became punishable only through the enactment of the tax code. Oh! Ingon sila, way balaod. Sa next sentence, naingon sila, nasilutan lang kining failure pag-file sa income tax returns sa dihang naumol ang tax code. The tax code is a law. Sa ilang previous sentence, naingon sila, in the absence of a law punishing it. Sa nisunod na sentence, naingon sila, nahimo lang punishable dihang napasar ang tax code, which is a law. Sunod ato tiningan lang og tax law, ano di malipat ng taga Davao? Paita, para nila ang tax code is not a law. Tax code is a law. The tax code was approved by Congress. It was a law. It was just called a tax code. Paita. Padayon ang First Division sa COMELEC. Moreover, even the 1977 National Internal Revenue Code recognizes that failure to file income tax is not a grave offense, as the violation thereof may be penalized only by a fine. Tanawa ra ning logic sa COMELEC. Primero, niingon sila, dili sayop kay way balaod nga nagsilot ana. Ikaduha, niingon sila, nasilutan na na kay napasar ang tax code. Nga usa ka balaod, pero para nila, tax code is not a law. Ikatulo, bisan pa kunog nasilutan, pero gamay ra ang silot, mahimurang multa, maoy silot. Sus, tanawa ra ang ilang logic. Primero, way balaod. Duna di ay balaod. Pero gamay ra ang silot. So, dili, wa maglambigit o moral torpitude. So, karong buddaga, bisan dili takos, dili man ko abogado, mangonsulta nilang Attorney Ralph, nilang Attorney DX, ni Attorney Boy Alo, Attorney John Arisgado, Attorney Avin Piramide, at mga kailangan mga banggiitan ng mga abogado.
unsa may moral turpitude, unsa may crime of moral turpitude, mo nagitawag og CMT. Niya, ang general definition sa crime of moral turpitude, it is basically one that was done recklessly or with evil intent. Yawanun ang tinguha. And which shocks the public conscience as inherently base, vile, or depraved. Hilabihan ka ngilad, hilabihan ka bangis, hilabihan ka makapakugang, contrary to the rules of morality and the duties owed between people or to society in general. Kana bang butang nga, what jud ko nung ka mag-expect nga iyang himuon? Unsa man dili base, dili vile, dili depraved, ang wa pagbayad og buhis para sa COMELEC, mao nang dili wa maglambigit o moral turpitude. Pero dangop tas mga desisyon sa Korte Suprema. Since the early 1920 cases, ang atong Korte Suprema sa Pilipinas naghimo og case by case categorization unsay mga crimes nga naglambigit og moral turpitude. So gilista sa nagkalilain ng mga grupo sa mga abogado, apil na sa Integrated Bar of the Philippines, ang crimes adjudged to involve moral turpitude. Ug mao ni ang ilang listahan. Dili ni kompleto, pero mao ni ang ilang listahan since the 1920s ng mga desisyon sa Korte Suprema. Abduction with consent, bigamy, concubinage, smuggling, rape, estafa through falsification of a document, attempted bribery, profiteering, robbery, murder, whether consummated or attempted, estafa, theft, illicit sexual relations with a fellow worker, violation of BP bilang 22. Mao ni ang bouncing checks law. Kanang mo issue ka og cheque nga bula de basketball, dako kay untol, dili ma gamit sa bangko. Falsification of document, intriguing against honor, violation of the anti-fencing law, violation of Dangerous Drugs Act of 1972. Ayay, doon na rabagi pa sila tigamitan o cocaine. Moral turpitude din, akong makonbikto. Perjury, forgery, direct bribery, o frustrated homicide. So mauni ang partial nga lista sa mga kaso nga sa desisyon sa Korte Suprema sa Pilipinas, giisip nga naglambigit og moral turpitude. Ug tuod man, wa maapil din ang failure to file income tax returns. Pero kanang failure pag-file og income tax returns, tarong ba na? Nidaga niya pagka-presidente sa Republika sa Pilipinas, pero wa mo file og income tax returns kay wa mo bayad sa iyang buhis. Ang lifeline sa itong gobyerno ang buhis. So kung padag-o na ito, mahimo presidente ni Bongbong Marcos, moingon ang mga tax evader, goodbye bunot, BIR, nga nung mabayan mong kong buhis, nidaog mga ni pagka-presidente ni Bongbong Marcos. So okay di ay, nga di mabayan ang buhis. Kay sigus kumalik, wa man na maglambigit o moral turpitude. Mahimo raman mi mumulta. Multa lang mi. Multahin lang mi ninyo. Gihimo ninyo presidente ang tax evader na si Bongbong Marcos. Pero tan-awa ra gud ang atong recent history. Gitangtang nato ang Chief Justice sa Korte Suprema kay wa igkita ang iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, SALN. Mao man to nataktakan ni Maria Lourdes Sereno. Wa gani siya ma-impeach, gi-kuwaranto siya. Ang ground kay wa igkita ang iyang mga SALN sa nagtrabaho pa siya sa University of the Philippines. Taktak ang Chief Justice sa Korte Suprema. Kay wa ikita ang iyang salin. Wa siya makonbikto sa wa pagbayad og buhis. Kay wa lang ikita ang iyang salin. Wa siya mangubito, makonbikto og graft. Wa siya mapamatud nga nangawat. Wa lang ikita ang iyang salin. Ang iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Taktak siya pagka Chief Justice sa Korte Suprema. Gikuwaranto ni Solicitor General Kalida, Jose Kalida. And of course,
gikonbikto siya diha sa Korte Suprema, kansang mayurias mga sakop, nagtinguha pagpuli sa iyang posisyon. Og tuod man, diha, nawagtang si Sereno, daghan kayong gigantihan, daghan kayong nahimo Chief Justice sa mga mahistrado nga nikonbikto niya. Ikomparar sa kang Bongbong Marcos, consciously, wa siya mo file og income tax returns, kay wa siya mo bayad og buhis. Si Sereno atong gitaktak pagka Chief Justice, Bongbong Marcos atong padaganon pagka presidente sa Pilipinas. Wa ta kilati. Although, kung eventually i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte si kanhi Senador Bongbong Marcos sa pagka presidente, matinuod ang sulti sa atong katiguangan na birds of the same feather are birds. Kay si Duterte, unsa man siya gibuhat? Hangtod karon, wa ta kakita siyang statement of assets, liabilities, and net worth. Salen. Kang Sereno, wa ikita. Kang Presidente Duterte, wa gyud niya ipakita. Di gyud niya ipakita. Ang buhatan sa ombudsman kay di man ipakita sa presidente, di sab niya ipakita, gitaguan sab niya ang salen ni Presidente Rodrigo Duterte. So kini mga balaod sa Pilipinas, ako na balaka. Why kalainan sa mga balaod sa panahon ni Sabas Buang? Ang main characteristic sa mga balaod sa panahon ni Sabas Buang, mao, na ang balaod murang bay sa lawa-lawa. Kita mo na mga bay sa lawa-lawa, mauna ang balaod. Ang mga langaw masangit, ang mga kabaw mulusot. Daghang salamat sa iyong padayon na pagpakabana o pagsuway pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanong na mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayonon pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan. Maukato ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Daghang salamat sa imong pagkiguban.